Hanaglay ang reaksyon sa taga Mandaue City sa gisgutan sa presidente sa iyang State of the Nation address. Usa sa mitatak sa kadaghanan mao ang isyu sa pagpalambo sa serbisyo sa telecom company sa nasod. Hinuon ang sektor sa mga negosyante nagpaabot sa giandam nga programa aron makatuyok pagbalik ang ekonomiya sa nasod. Kini ang report ni Nico Sereno. Usa sa isyu nga mitatak sa kadaghanan sa pamahayag sa presidente sa iyang State of the Nation address kagahapon ang serbisyo sa mga telecommunications companies. Miauhag ang presidente sa duha ka dagkong players palambuon ang ilang serbisyo ug mitagal hangtod hinapos ning tuiga. Pipila sa among nahinabi misanong sa maong awhag labi na kay gikinahanglan kaayo ang komunikasyon ug internet karong panahona. Kihan raman sa kuan sa karon nga kuan ba internet ba para nako ra. Baka kasi natin yung problema Wala pa man noon. Mas okay o paspas. Okay. O yun ka nang Okay, basta mo improve. Dili lang mo decrease. Mo increase. Samtang si Ginang Erlinda uyon ra sa mga nahimo sa administrasyon apan ang hinaot sab siya og improvements. Murag kuang gamay. Ako ang gamay. Sa may kuang nga kanang murag ginang murag imong gipaabot unta nga kuan. Kuan kanang pagtabang ba? Oo. Para sa gawas. Tabang sa Sa katawhan. Okay. Sa man trabaho ana? Dili kanang mga kuan ron kanang mga hinabang ba? Sa ilang bahin, ang pangu sa Mandaue Chamber of Commerce and Industry mihangop sa pamahayag ni Presidente Duterte sa natad sa ekonomiya. Makatabang matud pa ang mga stimulus package nga gitinguha ingon man ang awhag sa presidente pagpaus-us sa interest rates. Regulatory relief, it might not be a very famous topic, but the businesses need it because as you can see, countries all over the world, their interest rates have gone down since the start of the pandemic. But in our case, we're still on the way there. But whereas the President knows what he's doing. Sa issue sa serbisyo sa mga telecom companies, nagpaabot sab sila sa resulta niini. Our telecommunications company here, they are not perfect, but I believe they're trying their best also. It's good also to pressure them. Parang it's both pressure, competition. Overall, I believe the telecommunication companies will deliver. Uban ni June Solon, Nico Sereno, Balitang Bistak.